Bay, kabalo na mo sa orasan ron, bay. Spooning time! Mother's Day karon, so dapat na ako i-gift sa akong mama. Ma! Happy Mother's Day, ma! Son, ako i-gift ni mo, son! Karong adlaw magkita ako ang mga amigo si Alden si Jason naslay pasta una. Pero karon for almost 5 years karon sila first time magkita. Son! Dren! Son! Dren! Kung wala ka nang maintindi. Son, tugaan ko sinuod ba? Nusa alas ni mong suyo? Dugay-dugay naman to. Unsa man ang dugay-dugay ya? Kanus ang alas nimo? Ganyan na lang. Yung tricycle driver nga, ma'am, sakay ka ma'am. Yawa rin, wala nang ko niya tumang ko, bugo kayo. Unsa man ni son? Nang lili na buga? Saan ang lili? Kadyot naman to. Jun! Oy, spill ambulance, Jun! Ambulance! AMB! Faster, Jun! Faster! Ton sa mga kapoy. Ay, ka-text-text. Gusto ko mong uyab dire ya. Siya mga uyab, dahil hindi ka uyab day. Una, uyab ko itong bakasyon ko sa Pagkadian. Ito sa Tanggob. Itong reunion na sa Europa ba? Oh, igagaw ni mo, ang na eh. Dili. Oo, kabalo na ikagaw din ako. Uy, Brad! Uy, Brad! Bisa naman, Brad! Kira ko na day? Yawa! Kiss ko, May! Gimay! Yawa! Yawa, nakuha! Nabutin! Ay, lawas ay! Yawa! Pwede ba yung Titangel? Alam mo yun, Ana Junoy, mo man na itong share ni Alden po tayo, di ba? Ah, grabe, Glenn. Galaway ko, Glenn. Grabe yun, uy. Naunsa. Nagunsa man na si Norde, ha? Hoy! Hoy! Naminiski na yate. Napildi na maniski. Thumbnail! Glenn! Hoy! Ganang nakaka-lotion siya tumakan si mo computer. Para na sa akong skin food, hoy. Og! Oh. Og! Glenn, uhawa na kayo na ako, Glenn. Ay, kay tubig da, Glenn. Na ako'y tubig, hoy, draw. Uy! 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 Kani, Bliss Water, best water in town. Yeah! Palit na mo. Sa si Bugay. Woo! Oh! Bay, kailan mo makoy, bay? Ako to man sa hashtag kung may mo kanta. Kato ba nang may masayo? Alagi? Cute man dyan. Unsay cute? Gwapo manggol. Weird tatoy. So, desperado na kayo sa views karon guys, no? Ako na ipakita sa inyo akong secret talent. Mukanta ko one last cry. Okay, 1, 2, 3. So this. My shattered dreams and broken heart are mending on the shelf. I saw you holding hands, standing close to someone else. Now I see all alone, wishing all my feelings was gone. I did my best to you. Thank you guys maglantaw, like and subscribe. If you like this video, subscribe kung ganahan pa ka. Bye, Devon. Musta love life? Kaya naman, Glenn, ang love life mo, rag electric pan nga guba. Nga naman? Mo ko mulingi sa uban. Ano gin ba? Team Loyal? Oh, every time I see you. Bay, una na ako uli, bay. Gabihin na. Nanangita na ako. Ito. Nanangita na ako. Isa yung ngita. Si Eds lagi, bay. Si Eds. Si Edgar ba? Ako yan.